Sumilon ma'am, duha niya aircon. Thank you. Asa ni siya dapit sir? Bato Oslo. Duha. Ah. Ayos yun na kayo sila. Thank you so much. Sir? Thank you. Ano yan? Dali yan, let's go. Feel ko na pa siguro. May pambot. Faster yun. Today's vlog is vlog. Pero nabot namin sa Sumilon, Blue Water nga port. Yeah. We're gonna stay for 2 nights sa Sumilon Island. First time na mga murag vacation. Chill. Sige. We're back. Pila ka years? 2015. 2016. Buat mi sa mong food, order mi. Tapos ganing na may ganing nabot mi diri. Wala pa siya ang ulan. It's raining na sa isla. Dugdug ni sir. Check this video. Nag-save ko sa mga umbrellas. Save siya sa mga umbrellas. Nga dili ba yan tabulupad. Lupat Kalit lang. magod siya, pero maguba lang, mabalik ma. Sinulos lang itabangan. Yeah, mo na sila mga umbrellas. Ako lang gipugngan ganina. Hala, sir, visibility na yun siya. Tapos tayo may dyan nga naiunos. Ngayon, nanami diri na nilanding na ang barko. Landing sa airplane. Kinilanding. Gutom na dyan. Ano yung pizza? Paniunto nga panihapon. Hindi yun nga panihapon. La Femme. Mag-room tour ka? Pwede na. Mo ni alahang 2 bedrooms. Mirror. Pwede kaya magtrabaho. Chika ka ng tambay-tambay. TV nila. Aircon. Kanahan di ko na ilang CR kaya pwede mabulruman. Tada! Nice kinis lang CR as in dafu. Kaayo si CR. See? Mabulruman dyan siya. Then, same sa Sumilon, Bohol. Kari-kari ha. Oh, may bayong. Shower cup. Diba? Yeah, diba? Nice na. Then, diri ka diha magtambay-tambay na siya. Ate Kuya. Nice ka ang view sa. Ang silin. Ninduto dito diri oy. Laspag pa kaya akong fest. Ko ay make up pa as in. Gigan pa kong dahil. So anyways, wala na siya. I hope nga muundang na ning ako kay nga bawd. I hope okay na ni siya. Ugma. Init-init na siya. Bye-bye. Muna na yun po ni among kalaki. We're back! Hey guys! I miss you! Beauty! Wala, hangak na! Hambok naman. This is our first time nga mag-overnight nga modern. Ano yung lakaw-lakaw? O ay vlog-vlog. Eh, nagnaning o panginabuhi. So, ragmoni pa doon katong dagat. Ay, oh, islet. Highlight lagi. Nindot karon kay wala na itaw.
Kasagaran ang magkuan diri is kuan naman Deus. Nice, wala na tao. So okay na, mas nindot ko may tao. Sunrise. Sunrise. Dili naman dito ang sunset. Sunset ba? Nagani siya ka ng ko ano? Rampa. So nang regula man ano? Uy, islet nila. Mag-landscape sa kadiri kani nga scene. Tanawa. Ano to akong landscape. Kadali at mga landscape. Ang horizon ra tapos foreground gamay sa ubos. Nanaog na ko sa beach. Yame. Kanina kayo wapatay tao kami pa duha karon ginanapit nanay mga tao. And I think bago ni siya. Karon ko kita ani. Nana oy. Sauna? Basi. Nindot ka sa ilahang dagat nga nay tubo. Unsa na? Ulo ka biyo. Law gali ayo kay mulaw. Do. Sunset ba tanawa? Cloudy man so walay mahimong sunset. Lakaw na sad mig makutas nga lakaw. Kakutas. Sumuna. Pinakuan be. Peter McKinnon walk. Slow mo, wait. Slow mo. Exclusive hagi. Kaya wala di at nagiging at kami dito. And okay guys. Fruto gali ya. Kuan, Mama Mary. Hindi ka mato. Hadlok si Mama Mary. Amaw. Cave oh. Doon sila Yamashita Cave. Asa na? Nabi suga yun. Wow, no did cave. Suta? Madu ko walay guard. Ay kanang guide. Actually, nasa na cave. Napa sila lang sa kaunan dito. Parola, Bolwarte, Trek Trail. So Trek Trail ay. Nan ka? Na. Mag-trek trail mi nga wa mi da tubig. Gigi tani. Sino nilang trek trail. So ayan namang Lalisod trail. siya sa kaon. Bantay ha ba sila yung mga bitin? Ha? Basin ba? Sibit-sibit ni. Okay, islalod. Uy, gubay lang trail karon. Na dito nun ay. Ano pa dito? Sige, testingan mo. Nadiri lang mga kuan sa tubig, mostly. Nadi ay. Uy, duha ang dalan. Oo. So na yellow. Ano man? Ha? Spider? Ano man? Spider dito. Akong punan og kuan. Intense music in the background. Ching. Trail siya, so basin taas kinayang. Gabian ta diri ron. Maggabian. Dako phone. Snacks. Na, wakoy tubig. Daghan kasi sila kamunggay. Mura. So di sila mahotdan og pangutanon. May zombie diri ron. Sige. Tuyo na nila kay para kamunggay bitaw na. Wa kay lag kamunggay. Di abi na ko mo pag-ala pud ko ani. Oh. Di na siya pasin. Stop na nilang. Oh. Basta na inana murag signs na siya sa kanang kung sa salida pa gani. If di ka ganahan maputlag ulo, so di ka padayon. O natumbara na.
Mao po na yung makadisgrasya sa kanang mga sasalida. Amo. Curious ta na, later na lang, balik ko na to ugma. Mga tanas ato sa kuan. Aw. Mga tanas ta sa staff. Kung katoy yung trail sir, naalagi ito gaana nga kuan. Dapat ato picturean. Ato picturean sa phone. Kay kapoy dadag camera. Para mangutan na ta sa staff if kuan ba na siya. Science na ba ni siya nga di panhi pagian. Kay kung sa salida pa wa na GG na. Mga pamaymay. Basta nagbuba rin. Nya kanang naka sa background nagsatanaw. Bugo agid di mo uy. Yus na lang nagbaray. Anong isod? Kabag din mong kaubay. Sugo bus director. Muna nya wa tay director. So go back. So diri dito gawas ang kuan trekking na yellow, blue and red. Yellow pa mo nakit-an which is gisirado na nila. Oo. Singkuna. Okay, ngit-ngit na good. Mag need man po nag-shoes. Hindi ka pwede mag-trek, mag-chinilas. Taas-taas po siya. For photography na eh. Ilan ka? Sige daw. Mara din yung gawas. Back to the room namin. Indot eh. Indot ang island Sumilo. Time-lapse ako dali. Taligsik man, so araan ta sa atong terrace. Veranda di. Mag refresh kami. Yung kahagbong kay mahal na kay palit og camera. So guys, it's night time and nanami sa kwarto, nag-chill na lang may manamig ligo. And nasa wifi, okay ra ilang internet. Sakto lang, makapost ra mo sa inyong mga Facebooks. So kung ganahan mo dere, sulit sad ihang price sa ilang kwarto. Matamig sayo para makuha ang sunrise tapos walking. So, see you tomorrow. Good night.